Mga pasahero, Mi-Agay sa pagsaka sa Plete Patabok sa Samal. Atong dawaton mga kasama ang report ni Radyoman Biena Banos. Yes, Radyoman Leo, Gikaproblema karon alang sa mga pasahero nga nagatabok sa isla sa Samal o sa dakban sa Davao, vice versa. Tungod sa pagtaas sa pletehan sa ferry sa MAE West Company, matod sa pamayag at pinasa sa social media ni alias Dor na imbis niubos na ang presyo sa petrolyo, ni Pulisab ang pagtaas pamasay sa barkong ferry. Samtang alang sa nga Mr. Nieves, military rider sa Davao City, matag simanda nga nag-aulis pamilya sa Kaputian Island Gading City of Samal, Davao Norte, na problema nila karon na pagtaas sa pamasahe, labi na nga motor ang iyang ginagamit. Una nang namahayag ang Mi-Agay West Company Incorporated na epektibo karong Abril 24, 2016 ang plite sa motor mukabat na sa 140, tricycle 280, six-wheeler dump truck 1,120, six-wheeler cargo truck 1,120, 10-wheeler dump truck, 10-wheeler cargo truck o 10-wheeler transit mixture 1,400 pesos. Ang pasahero sa light passenger vehicles 350 pesos. Samtang sa light cargo vehicles 420 pesos. Samtang ang bongo 4 o 6 wheelers Isuzu Elfa, Tranter o mini dump truck anamatod pa sa 420 pesos.